Ang Ginoo manaa kaninyo. Ang Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Nagtindog didto ang mga tao nga nagtan-aw samtang nagbugal-bugal kaniya ang mga kadagkuan sa mga Hudeo nga nagingon, giluwas niya ang uban, paluwasa siya sa iyang kaugalingon kung siya mao ang Mesiyas nga pinili sa Dios. Gibugal-bugalan usab siya sa mga sundalo, miduol sila o gitunulan siya bino og mingon, kung ikaw ang hari sa mga Hudeo, luwasa ang imong kaugalingon. Sa ibabaw sa krus, gisulat nila kining mosunod, kini siya mao ang hari sa mga Hudeo. Unya usa sa mga kriminal nga nagbitay didto, mibugal-bugal kaniya. Dili ba ikaw mao man ang Mesiyas? Luwasa ang imong kaugalingon og kami. Apan gibadlong siya sa iyang kauban nga nagingon, wala ka ba mahadlok sa Dios? Kita ania dinhi gisilutan sa maorang silot, apan ang silot natong duha angay kanato. Kay gisilutan man kita sibo sa atong nabuhat, apan siya walay sala. Ug mingon siya kang Jesus, Jesus, hinumdumi in taon ako kung maghari ka na. Mingon si Jesus kaniya, sultihan ko ikaw, karong adlaw adto ka sa paraiso uban kanako. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Maligay ka, O Kristo. Atong itunol ang akong pahalipay o kadasig nga ang atong mga igsoon nga kanunay nagnunot ni ining atong Sibya TV Healing Mass nga gihatag kanato sa maayong kabubuton sa mga Madre sa St. Paul's ug sa kanunay ang atong mga sponsors nga nagpaluyo aron kining maong Sibya sa misa kamo nga anaa karon sa inyong tagsa-tagsa kapanimalay sa daghang mga katarungan nga dili mo makasimba tungod sa inyong balatian, tungod sa gilayon sa inyong panimalay, ug nibisan unsang katarungan, kakulian, dili tungod kay kamo nagtinapulan, kundili aduna moy mga kakulian nga ang inyong lawas, ang inyong kahimtang, dili kamo makauban gayod, nga makaadto kita kamo sa atong balay alampuanan, ang templo sa Dios, diha sa atong matag parokya. Salamat diay kay ang atong mga igsuon nga naa diha sa CPDRC o sa BBRC. Kanunay gid taon silang nagnunot. Oy mga priniso, mayong good morning ninyo dihang tanan. Nahinomdom pa mo sa akong kanunay gibalik-balik nga aron kamo madasig og mulaom kanunay bisan pa sa inyong kahimtang nga kamo nagbayad sa inyong mga sala og silot. Unsa to ng BGNP? Balaang Jesus, maluluyon og among paglaom. Nabisan sa inyong kahimtang, apil na sila nga dunay mga balatian, unya hapit na pud ta mo tapos sa Jubilee year, apan dili ta malimot. Salamat ni Pope Francis kay iyag yung gipahimug-atan, Pilgrims of Hope, and hope does not disappoint. Labaw pa nga karong adlaw, karong Domingguha, agig pagtapos sa usa ka liturhikanhong kalendaryo sa simbahan, nakahukom gyud si Pope Pius XI, 1925, nga iyang gi-institutionalize kining atong pagsaulog karon sa solemnidad sa Kristo nga Hari. Diin kita isip mga Katoliko Kristiyanos, ang atong liturhikanhong kalendaryo, ang simbahan nigahin siyag panahon ug higayon aron pagsaulog ug paghinumdum sa nagkalaing-laing hitabo sa kinabuhi sa atong Ginoong Hesukristo nga kini may kalabutan sa kasaysayan sa atong kaluwasan.
Busa nindot kaayo ang atong ikaduhang pagbasa karon sa suwat ni San Pablo ngadto sa taga Colosas. Kay si San Pablo na mahayag nga si Kristo siya ang buhing larawan sa dili makita nga Dios. Nga sa ato pa dili na layo og dili ingon nga dili ta kasabot og makatugkad og unsay hunahuna og unsay kasing-kasing og unsay tinguha og buhat sa Ginoo. Kay diha ni Kristo, sanglit kay siya man ang buhing larawan sa dili makita nga Dios, apan pinaagi ni Kristo na ila og nahibawta og unsa man gyud ay hunahuna, kasing-kasing og tinguha sa Dios alang kanato. Simply because God is love, mo nang buhaton gyud ang tanan sa Ginoo alang sa atong kaluwasan. Ug mao na nga usa sa nindot kaayo nga pagproklamar nato agig pagtahod, pag-ila, pagyukbo nga siya si Kristo atong hari kanang mo padayag ta nga Christus vincit, Christus regnat, Christus imperat. Na si Kristo iyan ang gibuntog. Dili na gyud pa makalabaw pa og way ni bisan kinsa nga makabuntog ni Kristo. Bisan ang kamatayon, bisan ang sala, bisan ang dautan, kay siya nga atong hari didto sa krus, iyang hingpit nga gibuntog ang kamatayon, ang dautan ug ang sala. Mamatay man ta ugma, mamatay man ko sunod semana, di ko mabalaka. Kaya ang akong kamatayon gumikan sa akong sala, gibuntog na ni Kristo dito sa krus, ug wala lang siya magpabilin sa krus, aron gyud pagmatuod nga buhi siya, ug nga kita nga nagatuo kaniya, mabuhi sad ta, mao nang nibalik siya sa kinabuhi, nabanhaw siya, mga igsoon. Ug kaanindot, nga pasalig alang kanato, nga usahay biya, labi na uban pa natong mga igsoon karon nagsige pa in taon silang hinay bangon tungod ni adtong linog og ni Tino may gali si Uwan nindot ang iyang ngalan mahlisang ta Uwan pero may na lang kay nalayo-layo tas katalagman. Pero ang ato in taon mga kaigsuonan nga nahiagom sa kabangis sa dihang hilabihang kadaghang tubig nga nibanlas sa uban natong mga lugar dinhi sa atong probinsya, ubay-ubay gyud ang nangamatay. Apan sanglit kay kita nagtahod man sa usa ka Dios nga ato siyang giisip nga hari, apan Christus regnat nagpasabot nga iyan ang gibuntog ang kamatayon, ang sala ug ang dautan. Mao nang kita nga gibunyagan sa ngalan samahan og sa anak ug sa Espiritu Santo, ang atong pagabinunyagan sayod ta maoy unag yung hitabo nga diin ang Ginoo nagtanyag siya ug walay lain kundi ang atong katubsanan, ang atong kaluwasan. Kay sa adlaw sa atong bunyag gitagaan biatas katungod, and God claimed us to be His adopted children. So mga igsoon, pagkanindot gyud sa Katoliko, Apostoliko, Romano nga simbahan. Kay sa usa ka liturhikanhong kalendaryo sa simbahan, agig pagtapos, hopefully, as we celebrate each Sunday, the mystery, the life of our Lord Jesus Christ, hinaot pa unta, nga niining pagtapos nato sa usa ka kalendaryo sa simbahan. Magpabilin ta, nga atong pangutan-on ang atong kaugalingon o ginaangot pa unta nga way laing hari nga atong giila sa atong kinabuhi kundili si Kristo ang atong hari. Christus vincit, Christus regnat, nga siya untay mo reign. Christ will reign over our life. And siya unta mao'y magmando, vincit, regnat, emperat, no, sa to pa siya unta gyud magmando sa atong kinabuhi. Nya nakanindot aning atong pag-ila ni Kristo nga siya mao atong hari, mga igsoon. Kay dili man
tama sayon nga o dili man ingon nga malibog ta nga daghan tag saghuon og tamdan og timan-an aron mahibaw gyud tag kinsay giila nato nga tinuod nga hari kay kining atong hari no usa ra gyud ka balaod ang iyang ipatuman kanato. Simple ra kaayo ang iyang balaod. Ug unsa may iyang balaod? Ningon ra siya, mailhan unta kamo nga akong mga tinunan sakop mo sa akong gingarian, unya giila ko ninyo nga inyo kong hari kon kamo nagkahigog maay. Paghigugmaay kamo sama sa akong paghigugma kaninyo, mga igsoon. And that is the message. Mao kana ang balaod sa atong hari. Gugma sa ato pa mualagad gyud. Mao na nga si Kristo sa iyang pagkahari dili ingon sama sa ato mga hari nga maghari-hari, no? Nga sila'y magbuot na to, mga igsoon. Sila'y maghawd kanato. Apan si Kristo nga atong hari, matud pa niya, wala ka mo anhi aron alagaran kundili pag-alagad. And what is the ultimate expression of the service of Christ, mga igsoon? Mao na ang ultimate expression sa iyang pag-alagad. Iyag yung gihalad ang iyang kinabuhi alang sa matag usa kanato. Mao sad ta, no? Kay niila man ta ni Kristo nga siya atong hari, ang usa ka Katoliko Kristiyanos malipayon ikalipay batasan kinaiya gayud sa usa ka Katoliko Kristiyanos nga moalagad gyud siya ug wa siya'y pilion sa iyang pag-alagad. When you do kindness with so much generosity and joy, mo na'y tinud-anay nga pag-alagad. Kay kung ikaw mangalagad ka, yan nagunahon na kag balusan ka, it's no longer kindness. Unsa naman siya? It's business. No? Negosyo na na. Nga kung ikaw mo alagad, yan nagunahon na kag balusan ka, no? Yung maor ba na usahay atong batasan kinaiya? Yung usahay, matintal po taan na ba nga usahay? May nga nita, Ginoom, tabang ko ha, pero padag-apo ko sa kong loto, Ginoo. Ginoom, tabang ko ha, pero tanawa, Ginoo, palambuha sa dakong negosyo, no? Ayaw, mualagad ka, minanduan niya. Nakasuway na ba mo, ana? Kamugod, kanindot ninyo. Sige mo, kis-kis-kis-kis ng inyong rondalya. Pero, tanawa inyong mga naong, kameraman, tanawa ilang mga naong, malipayon kaayo, no? Mo na inindot nga nag-alagad, malipayon kaayo. Niya, makita na to sa nang tunada sa inyong duyog, nga malipayon kayo mong nanuyog, kayo man, di man yabag. Sakto ka estono ba? No? Pero nabito ako'y analogy aning usahay, no? Kita ba, no? Malagmit kaning nang hitabo na to ron, murabag liso bas Ginoong atong dunggan ba? Kay usaham gud usay malimot magutas Ginoo, labi na ko na kinabuhi hamugaway, no? Mao po nang inyong rondalya, di ba? Sa matag karon og unya, pertira bag yung daghanang dunggan anang inyong rondalya. Sa tanto niyong kinuskos, mayabag yun na kadugayan. No? Mo nang inyong lisuon, ting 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 ting, ting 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 ting, ting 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 ting, aron pahugtan ba? Mo nang naay mga dunggan-dunggan, lisuon. Aron nga unsa man, maulian sa iyang maayong tunada. Sumalagmit, mao po ni nang hitabo nato tingali ron, no nga gisuway ta sa kinaiyahan, lakip ng Ginoo nino. Nga murabag giliso ba di lang atong dunggan. Unsa man? Atong bugan giliso gyud Ginoo nga kamuha badlungo na kay mo. Di ba tan-awa? Daghan na kaayo na kaingon. Sus, mao ni pag wake up call sa atong hari, mga igsoon. So pagkanindot, hopefully as we celebrate today the solemnity of the Christ the King, pangutan-a, apil ko, kitang tanan, kamo karon nga nagnunot, nga mga masakiton, kamo nga naa sa presuhan, no? Try to reflect, palabmi, pamalandungi, pangutan-a inyong kaugalingon, kinsa mangyoy hari, kinsa mangyoy maghari, kinsa mangyoy naghari sa akong kinabuhi, mga igsoon.
So ang atong hari kanunay gid siyang nagpamatuod nga sa iyang pagkahari. Ang trono nga iyang gilingkuran mao ang krus. Ug ang korona nga gipurong-purong sa iyang ulo tunokon. Ug karon suma sa ebanghelyo pagkanindot, no? Kanindot aning kawatana no? Nindot kay ining kawatana. Pero ako mingon nga padayon mog pangawat kay sa may nahitabo aning atong nasod ron, di ba? Tungod man is mga salbahis dagko nangawat, no? Kawatang dagko nga igsoon, no? Pero usay kita sud mangawat man sa tingali, no? Kada usa nato. Pero anyway, no? Kining maong kawatan suma sa mga pamalandong giingnan guni siyang buutang kawatan. Na bay buutang kawatan mga igsoon? Pero unsa may nakabuutan aning maong kawatan kay sa katapusan sa iyang gininhawa sa iyang kinabuhi, kanindot sa iyang nakawat, dili bahandi, dili kwarta, dili dungog, kundi ang langit, ang kaluwasan. Nganingon siya, Jesus, kung tuana unya ka sa imong gingharian, hinomdumi unya ako ha? Jesus, kanindot, no? Mabito na mga igsoon. Ang Ginoo, sanglit kay siya, maora may nahibaw, ug unsay naa sa atong kasing-kasing, mo nang siya ra gyud dunay katungod nga mohukom kanato. Mao nga kining maong kawatan nakita gyud sa atong Ginoo unsa siya ka matinud-anon og sinsiro sa iyang paghinulsol, giingnan din siya sa Ginoo, karon dayon uban ka kanako ngadto sa paraiso. So my dear friends, hopefully at the end of our life here on earth, we will really, as of now, karon nagsugod na ta, we really belong to the kingdom of God. The kingdom of justice, the kingdom of love, the kingdom of peace. Kay lagi, matud pa sa mga theologo, kanang langit, dili na siya usa ka lugar nga atong pangitaon, kundi ang langit, usa na siya kapag hukom sa pag-ila karon sa atong kinabuhi. Nga kung atong giila na ang Ginoo karon nga niya pata sa kalibutan, nga niilata ni Kristo nga siya gyud mao'y atong hari sa atong kinabuhi, natagamtaman na nato ang langit, ang gingharian sa Dios. For heaven is not a place, it is a decision. Each moment that we decide nga si Kristo mao'y atong hari, natagamtaman na nato ug unsa gayud ang langit. So atong padayon sa atong pagpadayon sa Santos nga Misa, atong ilakip sa atong mga pag-ampo ang atong mga sponsors nga kanunay nga sila magpadayon sa pagtampo kay usbon ko kada iring dayan pila toaster murag 30,000 dakuan ang kortaha no? Di imda ini sayon ngaigsoon nya ang talent fee sa atong mga kameraman pa, no? Ya, kamo pakanom lang mong bihon, apil ko. No? So mga igsoon, manindog ta o katong ipadayag ang atong pagtuo ngadto sa Ginoo.